May hapon mga kabady, karon nga video, natay 10 types of silingan. Number 1, feeling close pero inigtalikod, libakon ra kamay yun. Jesus, taon ko kasi mag-iyak. Gawin mo mag-iyak, lugulang mo. Ibig buntag, sige na gila. Pati mo tagdawa nga nag-iyakan nimo. Hindi sa wala man. Broken? Sa problema nimo. Sa iyo guys buntag, sige na gila. Oh? Sa problema nimo? Ay, naglapitin broken no. Si bala mo. Ito bitaw na kasi yun. Wala yapin sa atong chika, wala mo apil-apil. Wala ligo, ma-overhead na ako. Short. Berarti ano ni? Apil daw. Number 2, mga chismusa nga silingan, walay laing trabaho sa ilang kinabuhi, adlaw-adlaw sige o panyismis sa silingan. Yes, puntagon. Uy, di man? Wala ko chismis nimo. Man, si Bobby bitaw no? Lalo ko'y bagong bahay, batik ignaw. Bata! Child abuse yung kagwang O man nagtira ni Buboy. Mga bata ba? Bakit kada ko nung lami? Lami. Nya, gwapa po niyang kuhan. Ate mo rin, ito mo ito kabaw eh. Di ako nang gawalay. Sige, ya. Muso kay kang buwangan ka. Matun ako. Number 3, murag mga CCTV ang mata. Mao na mga silingan nga bantay dire, bantay didto, walay mabuhat sa ilang kinabuhi. Grabe. Ako din mo ko nabis ko nga sa pag umuli ko. Umot kaya ang lawas, ha? Lima ka buok. Kaya ano, ha? Mabuhat ka na nimo. Alam nga, gilit. Ano dito ka? Nakikita mo. Sayatan mo na biwa, ha? Bakit dili? Ano na mabuhat siya, ha? Number 4, piling dato bisag wala nay lungagon sa ilang balay. Hey, hey, hey! What's up mga chick? Musta nung kamubagon nga ron? Hindi kami yung mga cellphone. Gusto kami mga cellphone mo. Ay! Problema na, oh! Left and right! Tamo! Ivan! Ang cellphone natin kuya, ang bitaw! Ano, ni mo? Number 5, silingan nga sigig panghulam, dili ibalik ang gihulaman. Arra! Ano din na ako? Edit ba? Sayang ito kung bakit mo na. Tumaan na! Naman ay kapagado. Ganina na ako nangita ni mo. Ini ako ito anong palo na naman. Sa pagkabri. Ano yung bilis ako sa pagkabri? Masang na ipadulong. Ako na yung bisita ko. Jeez, di ano na ni mo. Hindi ko nagod. Yan, so ituin mo na mo. Kita mo kunin mo. Muna outfit sakto na. Wow! Ubus na lang kulang na. Sumunod na ito. Ano na panagandagan ba? Problema na, ron! Ispato sa rin, oh! Yung bilig na yun yung bilang ng hangir! Ang hangir! Si. Damat na eh. Oh. A few moments later. Pre, ganina na kung nangita ni mo. Patos ni mo ako nang paulay na ulat tuwa ni mo. Luman! Abi na mo. Gusto itong gisugo na nga. Kamayo, itong bulat itong gisugo. Sunod to sa akong kuwan, minisugo na ko. So, balik mong sapatos dari. Ay, happy. Alay, sorry, happy. Ang ako aron, gusto ko makahula mo. Pero sa to, kung Putang butso. Butso sa motor ba kay? Mulo ka malaag na sa mi karon. Lapit. Anak ko. Sus. Sige, pre. Saan na yung motor ni mo? Isa rin, pre. Isa rin. Ako para sa iwagot. Aw. Isa. Rao. Kung na akong gamita. Wala, Pre, balik lagi ako na. Ay, sa sapatos, balik ka to dito. Sapatos na ako, nang ipauli mo ha. Sige ka. So, si Mana na ko ha. Oh, dua pa eh. Kaya ito isa, giuli na ito ako lagi. At tanong. Tingnan mo ka daw sa... Ah!
Diban. Layo-layo na akong nahik mo, yate. Kabalik pa yung tungod nga, kuhan lagi. Piti, tubil. Saan naman siya? Kwarta na! Sige na lang. Bagay mo na, kuha na din na itong sapatos, naman sa bangka, oy! Sa'yo kuha mo ang cellphone! Oh! Ay na, Asa, buhay na kayo mong pamilya, saan? tubil lang, good. Ano ay bugas? Tagal na kayo kagikon. Number 6, silingan nga mga suyaon. Mao na sila ang mga silingan nga mga suyaon. Kung unsay mga party-party sa inyong panimalay, masuko sila, unsay inyong kalipay, mao poy ila ang kaguol, bayot, mao na sila. Pare. Saba ba kayo mga tawanan? Hoy! Usa namang urasak, bihin naman kayo, ano saba man kayo mudra? Kabalo ba mo nga? Ang protokol karon madakpan mo og saba kayo mo sa ngatanan basta 10 oras na sa gabi eh. Grabe naman mo, pati sa bahay may katulog re. Pagundang mo ura. Ulol! Latauhay kaayo! Tuyaon lang ka! Number 7, silingan nga sabaan, mura sila mo ay nakatag-iya sa usa ka barangay. Dayon, dagko pa kay mga babaw niya, badlungon, masuko. Tigil mo magpatuo! Ha? Ulatan niyo patrol! Kay manawag kong pulis karon. Number 8, mga silingan nga dili halos manggawas kay mahadlok silang adlaw murag mga wakwakon. Uy, panggawas mo tao mo mga hadlok mo adlaw? Uy, mura man mga wakwakon ng mga silingana. Number 9, napoy silingan nga manggihatagon. Kung unsay naa sa ilaha nga blessings, mo-share sila sa ilang mga silingan. Napoy silingan nga inana, di ba? Silingan! Lino! Balo na mo, basta taga mga Pasko, mga tagko. Salamat ka, sir. Salamat. Linya. Social distancing. Salamat kay Sir Randy. Salamat. Thank you kay sir. Sunod tuig na po, sir. Oh. Salamat kay sir. Yay! Sir, dito nga, sir. Dong, wala lang dito taran daw, may gwapo ka dong. Salamat, Shaki. Good. Last but not the least, number 10, napoy silingan nga dato, grabe pod kadalo. Mga yun, naputag pinaskuhan ni Angkol. Ayo, Kol! Mayong hapon ra. Pinaskuhan, Kol, Pasko na bitaw. Wala. Basta nakuha. Grabe po, grabe gini kadalo ni tawhan na. Dalo Hika kita. ni, oy. Hiki sa nga tanan ba? Pati pagbatas, Grabe pati kadalo pagdaon. ni lang gyud. Ano naman taong ba? Ano? Dalo. Ngayong hapon mga kabady, so maoto ang 10 types sa mga klase sa mga silingan. Salamat day sa mga nagsuporta dire namo Bangkal TV. Ayaw mo kalimot sa pag-subscribe, then click the notification bell. Thank you. Sabit soon.